Pinaagi sa dungan nga pag-inom og Carabao milk sa mga dairy farmers, cooperative members, lokal nga mga opisyales ug uban pang ahensya, gipakita nila ang panaghiusa alang sa pagpalambo sa Carabao industry sa atong nasod. Kini subay sa pagpahigayon sa National Carabao Conference sa Department of Agriculture Philippine Carabao Center nga gipahigayon sa lungsod sa Pinamungahan habagatang bahin sa Sugbo. Nagkanayon si Tata Corominas, 3rd District Board Member ug Chairperson sa Committee on Agriculture, nga pinaagi sa tabang sa mga eksperto sa Carabao industry nga anaa sa conference, posible siyang muumol og ordinansa pagsuporta sa mga dairy farmers. Dugang pa ni Corominas nga mamahimo sa niyang idugang ang pag-apod-apod og Carabao milk sa mga tinunan nga lakip sa supplemental feeding program sa probinsya sa Sugbo ug sa Department of Education nga sugbusog sa eskwelahan. We can later enact ordinances or pass ordinances that will help or give support to our dairy farmers. We already have our sugbusog sa eskwelahan, but these are only limited to vegetable growing for our children. So maybe we can tie this up. We can provide milk, Carabao milk to our school children. Ang 3rd District Congressman sa Sugbo sa iyang bahin nang hinaot nga sundon sa Department of Education ng ilang commitment nga mogamit og locally produced nga Carabao milk ilabi na gikan sa lungsod sa Pinamungahan. I really hope that the DepEd would follow through on its commitment to use locally produced Carabao milk, especially produced by the cooperatives who are here participating, to supply the requirements for the feeding program of our school children. Ang mayor sa lungsod nga si Ana Jessica Baricuatro ni pasalig nga padayunon ng outreach program alang sa mga Carabao raisers ug dairy farmers sama sa libreng artificial insemination, vaccination, vitamins ug deworming sa mga kabaw. Kasamtangan nga moabot sa sobra 800 ka mga kabaw ang anaa karon sa Pinamungahan. Gani garbo nila karon nga anaa na sila dairy processing plant nga gipanguluhan sa Lamak Multipurpose Cooperative. Matod pa sa head sa maong facility nga mamahimo silang makaproduce og 40 ka litro sa Carabao milk matag adlaw. Gani sila ang magsilbing supplier og gata sa 72,000 ka mga tinunan sa Region 6 ug 7 alang sa milk feeding program sa DepEd sugod sunod tuig. Apan dakong hagit ni alang kanila tungod sa kakuwang sa supply sa ilang pasilidad. During feeding, since ang atong commitment is kanang grabe man kata sa atong commitment kay Region 6 and Region 7 man. So, kung makulangan ta gatas na amtay mga partners like sa Philippine Carabao Center, pwede ta atong mukuha. Nasa tay mga partners nga mga cooperative like FCCT and Comavin Copo. Usa sa mga dakong plano sa Carabao industry karon ang pagpadaghan sa mga kabaw pinaagi sa ilang dairy herd build-up program aron sa pagkabot sa demand sa Carabao milk. Ang OIC Executive Director sa Philippine Carabao Center nga si Dr. Caro Salces nibutyag gayud na sila bag-ong teknolohiya nga ipaila-ila sa Carabao industry nga gitawag og sex semen. Pinaagi sa pag-incorporate sa sex semen ngadto sa artificial insemination, mamahimo nang makadesisyon nga babae ang mahimong ianak sa usa ka kabaw aron nga mas paspas ang pagpadaghan niini. Ang problema natin, kasi kung gusto nating paramihin ang dairy, kailangan babae yung maging anak. No? So yung sex semen, may technology ngayon na piling hiwalayin mo yung similya na maging anak sa lalaki at saka yung similya na maging anak ay babae. Nagkanayon si Lucero nga makahatag og dugang trabaho sa mga mulupyo sa ilang lungsod kung matuman man ang pag-supply og gata sa dairy processing plant sa milk feeding program sa DepEd. Dako kay siya nga tabang sir aside sa atong mga farmers like sa dairy kanang makakuan ta og kanang trabaho ba daghan ang makatrabaho kay like karon nga wala pay feeding so mga naarami sa mga 10 ka staff regular. So mag-start na ang feeding 25 to 30 na siya sir ang mga trabahante. Wala pay labot sa farm ana. Sa ningagi o pasteurize o kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.